Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Buhiin na siya. Hatagi o nagugrason kung nga nung buhian ko siya. Nagkinahanglan niya ang iyang pamilya. Ugwa siya magbakak sa iyang gisulti nga na ospital ang iyang anak. Kana, igo na ka ng katarungan aron buhian ni mo siya. Ugon sa baylo, Ha? nagkinahanglan ko baylo sa iyong kinabuhi kung ako man siyang buhian. So what is it that you can offer to me? Oh. What? Then, I'm sorry. Mamatay na kining tawhana. Imo gisaw ang bala sa akong pistola. Buhi ka ng tawhana kung dili ka gustong may mahitabo ni mo! Oh, shit! Di ka lang kusgan. Abti kong paspas kapag yun kayong mulihok. Sige, sige. Kung maui imong gusto, buhian ko siya. Go! I said go! Dagan! There! Gipadagan na nako siya. Magkapasar na bago alang nimo. Daghang salamat sa imong pagbuhi kaniya, Harry. Nagkaila ka na ko? Oh. Oh, well. Sigin sa baywa nakaila na ko. I am the hottest bachelor nining maong syudad. Musa dili na ko angay pang mahibo nga nakaila ka na ko.
Cause I'm famous. Bisan natago ang imong mga mata, panasayod ko kung unsa kini kanindot. Baga ang imong mga pilok. And you have brown eyes. And your lips. Gihikap niyo ako raw. O gitutukan niyo ako mga ngapil. Kagwapo cute ni Harry. Can I kiss you? Oh, Harry. I know I can. Oh. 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 Kalit ko ni mong gitukmot. Diha ka na. Kakusog niyang nakadagan. Miss! Ayaw na pagbiya! Hatagi na ko si mong pangan! Miss! Oh, shit! Bonbon! Bonbon! Boss! Nakakita ba ka mo? Ha? Saan sa boss? Kuha pa kayo siya, di ba? Oo, boss. Wapa o sexy kayo. Bubo kayo yung short boss o nakaprara. Ah, mitanaw kag apil siya dugan. Sa wato yung boss. Ay, saon nga kita mo kung kayo. Hamis ba kayo bayana niya? Miamag sa kaputi. Miamag. Oh, Ug amag. tungod na, wa na mo makahimo sa pagsunod niya sa iyang pagbiya. Isundan na mo, boss. Isundan na mo sa mong pananaw. Ah, mga bogo! Boss. Lakaw ka mo! Pagitaan ninyo katong babae. Ayaw ka mo paghunong hangtod nga madanin niyo siya sa akong atubangan. Apil kong pangita, boss. May lain kong ipabuhat ni mo, Bonbon. Aw. Di mahimong palabyon tang gibuhat ni Diogenes. Johannes, boss. Ah, Okay, pastila nabi ka mo nabi na ko, pasayron na mo siya, boss, kay pa-impress ka itong bayana. ah. Wala eh. Pa-impress ka. Bonbon. Boss. Sa iyang atubangan. O kay wa naman siya din, mao nga kuoton mo siya sa hilong, Bonbon. Kinahalang masayod ang tanan. Nga dili mahimong dili magbayad ang sadan. Ayun na paghilak. Ni anak kita sa yuta. Nga na ba nagkumbitay mga dito sa punuan sa kahoy? Ngawa man ko bunga santol para baligya. Sa sunod, ayaw pag-abot sa tumoy sa sanga ha. Kagamay pa ni mo. Pila pa imong edad? 10. 10 na daay ka. Kagamay sa gud nimo. Kay wama ko ikaw tarong. Ingon ako migo, wako katubo kay wako kaon og wasa ko ito tarong. Kay nga naman, Kay waman trabaho ko mama papa. Naraman mi puyo anay, nay. asa ba? Wa mo ko'y nakita nga bahay diha. Asa man ana? Kana magkarumata mong gipuyan sa akong mama papa. Hasta kong mangagsuon. Unsa? Pila mo ka man nagsuon? 7. Unsa? Tabang man ko nilang mamangit ang kwarta. Kay buntis man akong mama. O masakiton man papa. Ha? Pito mo ka buok unya mabdo sa sad ang imong mama? Ikapila ka man sa inyong managsuon. Kamagwangan. Kinuo ko. Logi man ako papa. Ligsan man siya motor. O watagi bayad. Kaluoy pa ining bata Kadiyot. Niya Nga nang imong putlan imong buhok at tigo pa. Imo na. Ingnang imong inahan nga ibaligya na aron makakwarta mo. Ha? Kining imong buhok?
Matod ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posible nga maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang Sed Kogon mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Kogon grass nga napamatud ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang Sed Kogon Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Kogon, lawas baskugon. Niyan ako sa luyo sa among bahay. Ngit kita kay din hinapita. Mubalik na ko sa akong kaning bayon. Oka sa kalam! Nabalik na ko. Sa kadagang mga tao nga akong kitabangan karong adlaw, naabtan siya kong tungang gabi eh. Kanindot pa mation, uy, og daghan kang matabangan. Pero lang, si Harry. Ingon og sa di siya ko makatuo nga, ingon din siya adto, dautan siya. Usa siya ka kriminal. Pero, ay, ngano pang gwapo mangyud kay siya sa akong pananaw. Ilabi na dihang puot unta ko niyang hagkan kaganina. Ha? Kung mahimo pa lang. Pero kinahanglang patyon ko ning pagpatia. Can I kiss you? Oh, buot ko niyang hagkan. Nakagusto siya na ako. Nakagusto lang siya sa akong bayhon kaganina. Pero dili ang matuod nga ako ang iyang nagustuhan. Busa angay lang nga kalimtan ko na kining pagbatia nga to niya. Dautan siya. Usa ka kriminal nga angay mabilanggo. So, nakos amo. Donay Unsa ron? batke sa May nagkanta-kanta? sapa. Hain man ron. Malipayon siya. Murag nakaila ko sa maong tingog. Ilong dako baba. Murag dili man ron unang higayon nga nabati ko ang maong kanta. O gak gak gak. Oh, O gak gak. Nagduka na hido kong sabot siyang tingog. Habusod ako sa... Babay? May babae nga nagbarog at tubangan sa punuan sa kapayas. Kinsay? Apo. Ikaw? Lula! Lani akas amo. Usay mong gibuhat din Ano ko taong naapot man ka din O kanong nag-atubang magkada sa punuan sa kapayas la? Hinay-hinay lang sa pangutana, God, apo. Hina ang kontra. So, ang liso sa kapayas. Mao na ka na ang liso sa kapayas nga imong gihatag o gipatanom na ko la. Nasayod ko. Buot ipasabot nga. Oo, apo. O guwa ko masayop sa pagtugyan ko ni ini kanimo. Lula, migwapa ko ganina. Og unya, paspas kay akong lihok. Og nakalupad pagyud ko. Og kini akong pulsa. Bisag unsay akong kinahanglanon, mukuot lang ko ining bulsa ug mugawas ang butang nga akong gikinahanglan la. Nasayod ko. Kinsa gid ay kala? Mahimong masayran nako ang imong pangan? Emitan niyang bro. Oh, Imo kong giunan pagsulti, ha? mitingog na ang punuan sa kapayas. Og dili kay mabati ko lang ang iyang sulti sa kong una-una la. Lula, salamat ining maong kahigayunan ha. Dili ko ni usikan. Hinaot pa unta, Pia. Makalaom ka, Lala. Pero, unsaon naman lang kung moabot ang higayon nga mahurot na ang iyang bunga ug mamatay na kining maong punuan sa kapayas la. Mawa na sa pang iyang gahom. Dili. Ha, tinuod? Hangtod sa hangtod ka may gahom ko? Dili usab, apo. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Lola? Mawa ang gahom ining maong bunga ni ining punuan kung gamiton kini sa dinautan. Ha? Dili. Makasalig kang dili ko ni gamiton sa dautan, Lola. Mahimong dili ikaw
kundili ang ubang tao nga naa sa imong palibot. Unsa? Pero, Kinahanglan mong ampingan mo kining maong punuan. Mahimo mo siyang pasanayon apan dili gud nimo mahimong pulongon. Unsa man? Oh. Najapon ka sa tubangan anang imong kapayas nga pihot. si nanay, Wa pa di ay gihapon na nimo putla. Dili ba giingnan taman ka hanga. Putlo na nganong. Oy. Kinsa man ka ng gwapang babay nga imong gikaatubang. Kinsa na? Ang kidney stones usa ka matang sa kondisyon nga posibleng makabalda sa imong kidney. Pinagi sa mga minerales ug mga asin, mao kini ang mga mamahimong bato sa imong kidney. Atong paminawon si Alan Betellones, adunay bato sa iyang kidney. Ug unsa iyang gibuhat aron mawala ang maong kondisyon sa iyang panglawas. Ako si Alan Betellones na ultrasound ako na ako'y bato sa kidney. Di naman ko ka ihi og tarong sakit na ning akong mga hawak. Binhod na hospital na unta ko ana. So schedulean na unta ko og operasyon. Napod to'y kauban ako na hospital. Ingon siya nga ay sa paglaydali og opera. Duha ka opsyon unta ang dapat nga himuon sa kuha, laser or pira. Nakadungog ko sa mga advertise sa radyo kining Panyawan capsule. Tapos ako lang i-try og inom. Sulod sa isa ka bulan kada adlaw katulo. Sulod sa isa ka bulan nami alibyo sa kuha. Tumoto nga nagsige na ko og gamit sa Panyawan capsule. Hantod na hilis ang bato sa kidney. Wa naman gid buto kar kaloy anjud sa Ginoo hantod karon. Kung bato sa imong kidney ang imong suliran, timan ila ang Panyawan. Panyawan Herbal Capsule. Tubag sa tanang matang sa mga balatian. Ginama sa Sen Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.